Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala gahapon, doon tayo misa sila gahapon. O niya, ila po ng katungod, no? Kay mahimo man po niya mo dangop kas Ginoo pirmi, no? Ang pikas mo dangop sa Ginoo, kitang tanan dangop man ta. Kana bitaw ng eleksyon na, ang pikas partido nagpamisa, ang pikas partido nagpamisa, ha? Okay ra man na, no? Nga kana na ang kwan, ang ato lang ba ining kalakiha nga mayon taog kinini ang malamdagan bitaw nagmisa. Unya mayo pod og kana na ang labi pa mga higala og kinini ang naa sa mga relihiyoso nga aspito, careful pod sila mga panulti. Kay do na may kalainan gud og kanang politiko may musulti og kining naa sa religious nga grupo. No, pero mo ning nahitabo gapon naman tong asa man tong misan ladong nya ilang gipang malcha tong kwan. Mo nagiingon o tap. Naman ni say kwan. Audio. Oh, si ako. Chua. Mo ni mga higala, no? Ang uban maingon ang uban anay nga katutuang kuan gyud kana mo sakto nga naagyod gihalad gyud ngadto sa kuan mga dokumento. Ang pananaw po sa uban maingon po niya ila pag yung giapil-apil ang Ginoo, no? Kining mga congressman unsa man ni sila? Wa na sila mga higalay record sa korupsyon? Straight to the point. Kini kong politika, matod pa may higala kanunay na tumabati, kining politika, duwa, kuani, kini ni ang politika, mga higala, duwa nis mga yawa. Sa duwa, mahigala ni Satanas, ni apil-apil ang Ginoo, ni apil-apil nila. Pero okay lang na nga, ihay lang o kuan, sangpits Ginoo, pero kini murag sagol production man ng ila. Ilang gihalad mga higala ngadto ang mga dokumento kunuhay. Pero ang tinuod, ang Ginoo mo nakabasa unsay naa sa sud sa kasing-kasing. Mao man na diaron. Kining production mga kaigalaan lahi po ni. Production na ang pabutan-buutan na. Pero kay bao ang Ginoo unsay sud sa imong kasing-kasing. Straight to the point. Unsay gitinuod nga naa diha? Tungod ba ni sa mingon ka nga kay korupsyon nya ikaw? Pero okay lang pod, no? Nga kinini ang nagpamisa sila mga higala dito, unya kinini ang at least isangpit po sa Ginoo, okay po na. May na lang pod malamdagan sila mga higala. Pero lain-laing pananaw ang mga tao ani ha. Doon ay mga tao mo tanaw ani nga may na kay kwan. Ang uban sa mingon, to ara nagpanon uroy mga lalay. Pero parihan nag-invoke o Ginoo. Dahil sila na sila Ginoo. Ang pikas po may galamin po ang pugibis Ginoo. Kasi bato bitaw ingon mo sa Ginoo, bato nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Pero okay na eh. Ang pikas o pikas mo sangpit sa Ginoo, mas maayo. Pero hinaot niya sa pagsangpit sa Ginoo, klaro ang tumong og sinsiro mahigala ang tumong og unsa gyud ang kamatuoran. Kay lisod mang mahigala nga mo pakita lang kada ko pero lahi day ang naa sa mo kasing-kasing. No? Mo nay tan-awon mga kaigalaan. Mo na nga atong balikan sa gadaliting pamahayag ni kon Jinggoy dong. Asa man tong kanjinggoy nga sulti ka ganina ato sa balikan to gamay ang speech. Nara to di anims? Sige, kay doon na po to say pamahayag human sa voting nga ilang gihimo mga sukintig paminaw. Okay, gamay lang ha. Alas 9:55 na. Mas indot man eh. Sige, sangpit sa Ginoo ang pikas nga habig. Sangpit sa Ginoo ang pikas nga habig. Pero kuan lang, sincero lang yun. Morgan na siya. No? Sincero nga pagsangpit sa Ginoo kay ang dunggon sa Ginoo mga higala katumang sincero yun. No nga pagsangpit niya. Atong tagaag benefits of the doubt nga
parehas sila may higala ni sangpit og pulo sila sinsiro. Tanawon lang nato mga higala unya kay ang ato ang iampo nga ang kamatuoran ug ang tinuod yun mo barog. Sa atong balikan may higala si katutuang Jinggoy Dong. Kani. Kaya na siya punto po ganina nga wala ko matiwas. Okay. He served 2 terms in the Senate and participated in an impeachment proceeding in the past. I can confidently say that I am no longer inexperienced when it comes to handling matters related to the impeachment process. Mr. President, Mr. Presiding Officer, personally, malalim po ang hugot ko sa issue na impeachment dahil minsan ang pinagdaanan namin ito ng aming pamilya. Nang ma-impeach ang aking ama, si dating Pangulong Joseph Estrada, noong panahon ng panunungkulan niya, hindi siya nabigyan ng patas na paglilitis dahil naudlot ito bunsod ng pag-walk out ng mga miyembro ng prosecution panel sa kalagitnaan ng isinasagawang pagdinig noon ng Senado. And the rest, as they say, is history. That's why I feel strongly about following each step in the Constitution. It is a sensitive matter that I take to heart. Mr. President, Mr. Presiding Officer, I vote in favor of remanding the impeachment complaint to the House of Representatives in full adherence to the provisions laid down in our Constitution. The process clearly begins in the House, and it is only proper that we respect this mandate to ensure fairness, due process, and institutional integrity. However, the process should be strictly done in accordance with the Constitution and applicable laws or procedure. Ginoong Tagapangulo, makailang beses ko nang nasabi ito, na ang impeachment trial ay nagdudulot lamang ng pagkawatak-watak sa ating bansa. Gayunpaman, bilang halal na lingkod bayan, batid ko ang mabigat na responsibilidad na kaakibat ng pagiging isang senador. Ang umupo bilang isang hurado sa impeachment trial at nakahanda akong tuparin ito. Sa mandatong sinumpaan ko, tungkulin ko na siguruhin na marerespeto ang tamang proseso, mapanatili ang integridad ng ating institusyon, at higit sa lahat, tiyakin na impeachment proceedings ay magiging patas. However, I am well aware that impeachment is a political process, not a judicial one. However, in a political process like impeachment, we must adhere to established procedures to ensure that actions are neither arbitrary or driven solely by political agendas. Mr. Presiding Officer, after hearing the positions articulated by some of our colleagues, I too am convinced that the matter of the impeachment complaint should be remanded to the House of Representatives. Thank you, Mr. Presiding Officer. Straight to the point. Okay, sa mo to, gi-remand. Gi-balik. Lain-laing opinion. Ang ba na, sakto yun, na-remand. Ang ba sabi nyo, dili sakto, sayop na yung na-remand. So, panalitan og diskumpiyado, add to Supreme Court. Para ang Supreme Court man maoy doon na mahigalay gitugahan ubos sa konstitusyon sa pagkonstro, pag-interpret sa balaod. Kay mo na may abogado pikas-pikas, bisan kinis bato, nagsulti na sila mahigala, na may lawyer na sa iyang likod niya, mao'y pahimutang na iyang mga speeches o kanang uban nga mga kuan. Kaya kining usa ka senator, naman ay mga lawyers na sila nga ilang staff. So, pulos na doon ay mga basihanan. O doon ay di makauyon nga, di mauna nga kuan, kanagong di makauyon, dipindi man po sa imong asa kanilaban. Dadoon Supreme Court ka na maong isyo para doon na mahigalay legal question nga mapundo dito, nya paminaw na to. Respetaran to Supreme Court o unsay pamahayag niya ana. Mao gina siya mga kagalaan. Now, kining gisulting Jinggoy ngon sa nga kining impeachment makawatak-watak yun, tinuod yun na. Kay mabahin man mga Pilipino ani. Nagkabahin-bahin ang mga Pilipino na ay uyon na ay dili. So nga to ani,
pananglitan mga higala, wa na mag time, magsulti tag tinuod lang, one time sa 19 Congress. Tuan na sa 28 Congress. Kung naay jurisdiction o why jurisdiction, di man binding ang unsay sulti sa 19 Congress ngadto sa 28 Congress. Mo na ito gingon nga pabuto na to. Unsa unya mga higalay mahitabo sa 28 Congress. Kung why jurisdiction, okay, wa na. Back to work na sa regular nga trabaho sa mga senador, mga congressmen. Para nga doon na tayo pag uswag kay wa naman nalingaw naman taning kalakiha. Mo to gingon ni Amy Marcos, nalingaw na taani man parang tinuod nga problema ang kagutom o ang uban pang mga problema din sa nasod. Kung why jurisdiction, wala na. Back to work. Focus. Kay na human, tunga-tunga na ta mahigala sa terminong BBM, wa pa'y big ticket projects. Straight to the point. Now, kung doon ay jurisdiction, ibutang ka lang. Kay, lalisunon pa man eh. 50%, 50-50 pa man eh. Kung doon na manggaling, ang ako mahigalang opinion din ha, paspasi. Aron mahumanta. O konbikto, doon ay mga ebidensya, konbikto. O why ebidensya, acquitted. Aron back to work na dayon. Kaya magsigit ani mga higala tinuuray lang. Kinsa may mga investors nga moari nato. Kinsa may mga turista nga moari. Munang kita within the Asia mga higala kita'y pinakagamay og mga turista nga nanganhi in the LB. Straight to the point. Lupig ta sa Vietnam, lupig ta sa Thailand, lupig ta sa Malaysia. Nga naman. Kinsa may ganahan bisag kita mga to tagnasod nga nagkagubot sila na impeachment. Likado man maabdan ta diha simbako. Magkaguliyang. Dili ganahan ang investors, unstable mga higala, volatile kayo ang atong situation. Kisa investors nga mo buo-buo puhunan. Kinsay mga tourist nga mo ari. Pareha po ninyo tabo sa Israel. Pagkakaroon, sa ako mismo mingon ko, ayaw sa gimog adtog Israel ng mga panahon na. Kay sige pa ng gubat din ha, sa Hamas o sa Israel. Delikado mo timingan kanyag ma. Taga kanya kag tipaka sa bomba. So di ta mo ngadto. Muna nga, para nako mga kaigalaan, wa na time sa 19 Congress. So, kaya ato pa ning ipugos. Katong kang Tolentino sad nga, schedule na gitom sakto. Nga, paspasan ko no, 2 days. Ang presentation sa prosecution, 2 days. Ang sa defense mo, abot sa June 30, Hukman. O may sulti tas tinuod, lisod na. So, 28th Congress na yun. Adto na sa sunod nga composition sa Senate. Na ay nag-ungot nga question, doon na ba jurisdiction or wala. Duha mga igala ang school of thoughts ani o kana karuhunon pasad na mga higala. Kisamay mo karos aman ta mahibaw unya na inig abot sa 28th Congress. Kung why jurisdiction, okay, back to work. Kung na jurisdiction, paspasi. Marathon hearing para mahuman. Nya back to work na ta. Kay otherwise mahigala ang atong nasod may mag-suffer ining kalakihan. Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point.